duha ka mga traffic enforcer sa Lapu-Lapu City nga gireklamo sa usa ka netizen tungod sa giingong reckless driving ug maupay mi-issue og citation ticket. Mipasabot nga nagsignal na sila daan sa wala pa mo change lane. Apan Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mimando nga ipatangtang sa serbisyo ang duha. Aniya ang report. Kini ang kuha sa dashcam sa usa ka van nga iya sa usa ka pribadong individual. Sa video, makita ang van nga nagsubay sa inner lane sa may ML Quezon Highway niadtong Biyernes sa gabi. Pipila ka gutlo, makita nga diriyot kining magkabagid sa usa ka motorsiklo nga may change lane. Miserbato ang nagmaneho sa van ngadto sa nagmotorsiklo. Apan pipila ka gutlo, makita ang miapas ang naasoy motorsiklo nga giluwanan diay sa duha ka traffic enforcer ug ilang gisinyasan ang nagmaneho sa van sa paghunong. Human mihunong, giisyuhan kini sa mga traffic enforcer og citation ticket tungod sa reckless driving. Apan alang sa nagmaneho sa van, dili kini makatarunganon busag padangat niya ang video sa buhatan sa mayor. Ganiha, gipatawag sa City Attorney's Office ang duha ka mga traffic enforcer nga sila si Jimar Miha nga nagmaneho sa motorsiklo ug ang iyang angkas nga si Raymart Espinosa. Uban nila ang pangu sa City Traffic Management System nga si Mario Napoli. Gipasabot nila ni Jimar ug Raymart nga misinyas na silang daan sa wala pa sila mo change lane. Before jud ko ni nagpalit lane, ma'am, tanaw po ko sa akong si kilid na wala ba'y nakakuhan. Mauto nga nakasood na mi sa lane. Na buong nako nga kusog kay ang padagan sa ban nga itom. Mautong gamay lang jud kay ang kuwang para maigo mi. Ni signal akong kauban og pa left lane. Unya makita man sa dashcam, ma'am, nga layo pa na ang kuan ban nga black. Unya sa pag-abot na mo sa kuan, ma'am, tunga-tunga gyud. Nakita na siya na mo nga nagkuan mi signal light nga left lane. Hapit mi malbumbulan niya, ma'am. Ila usab giklaro nga ang insidente nahitabo pasado alas 9 sa gabi ug dili alas 11 sa gabi nga moy nakita sa dashcam. Kung unsay i-decide unsay buhato nato nila. So, sa pagkakaroon, dili pa ko maka-decide, ma'am. Paabot ko sa kuan ni Attorney Sison bahin sa resulta ning investigasyon karon. Apan alang kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan tataw man sa video nga ang mga traffic enforcers ang sad-an. Gitataw sa mayor na dili niya itolerate ang unsang pagpangabuso sa katungdanan sa mga kawan sa gobyerno. Hinungdan nga gitahasan niya ang city attorney sa pag-imbestigar sa hitabo. Dili kay porke traffic enforcer ka, you have na the right na ditso-ditso na lang kag liko without looking at the back, no? Tan-aw nimo sa imong side mirror. So sipyat gid sila. Ilahagin sa iyo. Subay niini, gimando sa mayor nga iuli ang naasoing citation ticket ug tangtangon sa serbisyo ang duha. Ang respeto sa mga kining mga dunay mga sakyanan, magpabilin nga taas sila og respeto pagkatahod sa ato ang mga traffic enforcer. So since sipyat nila, sayop nila, no, we will terminate them. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Merondina. Balitang Besda.